Sama na, santul bantay aslim na pud na. Tama isa. Bangko. Dagka di. Biyahing pabukid. Tao. Adto miss. Adto day miss sa hangudyan. Kami ko buhat. Ito dyan. Biyahing bukid. Ay, view. Ano mo sa makarot? Hindi na. Makarot. Ano daan pa doon sa bukid. Ano ikuan pangpangdalin ako ng husband na dako. Mura pang suputing bato no. Ano ni Kambakchuk? Yan siya nakatulog din. Oh my God, ano to? Slide ang bigit. Paano to? Slide ang bigit. Na? Di slide. Ay, ito. Di an. Di slide Diyan ang to? bigit. Nga ako kayo nakikilaan man ko, na nakalimot man ko kung na ako. Ikaw ang Raymond. Ha? Ikaw ang Raymond. So, ni? Raymond. Ano? Sulat. Sulatan sa mga tao, ang mga katauhan sa Diyos. Anja, di man tama consider isa ta sa katawan sa Diyos kung wata nito no. Mabitan ang uban nga mukli maingan nga itang tanan anak sa Ginoo pero karon ko nga sayod na di tanan anak sa Ginoo. Kaya matawag nga anak sa Ginoo kadto ra mang misunod. Bitaw ikaw. Mabitaw ni teaching. Di ka matawag anak sa Ginoo ka mo uban bitaw mukli ra bang nga anak sa Ginoo pero wa nagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Yung claim nga anak sa Ginoo halata kapay talaga na. Wala ko si Dedahon. Okay. Money subdun hindi kasi awak one. Patut ka sa bukid. Wow. Nakabalot pa. Okay ra mo. Lagi. Napay plastic. Okay ra mo. Di ba napasida na okay to pag gawas. Okay ra mo. Daan ko wala na ingon, wa mo ka nag-ingon ni na. Gana sutlon. Skiluhan ta. Wala.
bike so hindi lang kumapit ko madugo ko pero sa may bilin. Basta skilahan. Yung commercial nagkaos. Imnan na ko? Imnan? Amin ko daragang ujuan dia. Amin ko ito. Ya kay basa. O, palit mo may avocado. Mo lagi yung silin. Ingo mas manangilin. Chat man nga. Dako ni Kamay na to mga walok kilo siguro. Injong ban, punuan. O gapon pa po ginaho kay kanya masilin mo. Palit ya kay Mas manang ko ginang man nga kuan. di pa mo sa muli karon pa mo kunong Domingo. Mahina. Lasing ka na. Wala kay Para mamiga sa inko. Sa may gibating ka. Oh, niwang, mo na niwang. Sino mo bata di ay? Ah, aring ba na yun? Basa ang kamot. Okay na. Pick up buto ka di pa may dugay chat hilin. Nasod doon na. Kung meron na ba inipo len, inog na bitang tulok adlaw. Kadaon pagaling ni chat. Mas, huwag mo anak ron. Iya ba? Lagay gamay raman re. Mga 5 kilo naman siguro re. Naiwa may po. Pag mahinog na nas ka man lang, basig mo kuwas man lang dana. Naipawa may po gamay po. Nanos yung pero. Pero nga, di naman ipo rin kay. Imuli siya rin Domingo, pumpuli uli. Yung siya. Simpo ha. Padung nami, laing ko. Ada ako diya, nagringkot kay nagpislango ni. Ha? Correct ya. Nagpis lang. Ako kud. Kahit na to, sabi. Asing ko nagkahaw ka. Ano mo na nagkahaw sa katan? Kapil si Ngidjaan kayo kaya naman eh. Palit mo si Jang Brigja. Same sa kagwapa sa Ngidjaan. Nara di ah. Sila day. Pila man tan. Ala ang gibali. Okay ra. Kay di man masud. Hila-hila ng duhati. Ilahi ang duha. Oh. Yan na, first time ni Atan makangari. First time. Dahil sa Ngidjaan. Natagbong nga. Ambog. Ha? Iyon ko. Luis Inko, uy. Ambugon. Sakit pa din yung food. Oo. Daghan digbayan ni no. Masih sesuatu yang itu. Ada kahinom, berapa mga ako? Unsa man? Ito. Ah, ni. Di jawab kan, mana sih mereka? Engkau tahu tak memang kah? Wapul. Katuan. Hi. Amin, amin. Ang banahon. Singkat, okay na, singkat. Ha? Banahon kayo. Silingin pa.
Lagi ka ba kayo? Sa una, nakita ka ba? Kita ko nakita. Ito sa doy. Ika, tawag naman kayo sa mga iba sa ika. Bago na kita ika, kaya Hmm. ikaw magluod, wala. Luod. Pero, ang tanan ni mo, pero maka, pamatay mo. Hindi English pa ba? Di magaling picture mo sa akin. Imong kaaning ka kanang hindi nagmayra, hindi ka mugana. Hala, Niko, nagkanain ko ang kaaning ko. Ang dadag ko na. Buta ko nga. Punta ko nga ya sa puno na ho. Para siya ang paon yung subo. Sino eh? Sana po ko ang bugla. O, si ko ang base. Mami? Ala, naghanap bunga. Masudig motor na yun. Ang tao naman dito siya. Lagi pang taon naman dito. San? Dara di ah. Matilaw ko dani. Anang magilaw pa. Kaya mara ko nun ni carrots. Yummy. Daghara ba hinog? Dito sud bar sud ug plastic. Mara sa carrots. Perhin eh. Oo. Dagay siya, hinog na kayo. Ano ah. Ano ah. Hinog na lamang kayo. Alam niya, di kuan, tamis. Ang panggaon na mas kuan. Saan man na sama? Nalami sa bari oh. Video ito ka. Mas idus. Alam niya, ba nakatilaw? Akang pagtilaw buntan. Di ko ganahan. Ganahan na laan ang bahong kuan. Di ganahan? Uy. Video hala, lami ari oh. Dako ra ba? Lami agay siya. Lami ari. Lami ari. Ang gadaan. Ano ijid na to sinanay gusto na mo nga nag-ija ka? Taubos. Pang man. Ha? Pang. Pang dito. Kadi ko Ay, sa no, eh. gusto. Mukha ko kay ganahan pa ko. Ano na ba? Perhin eh. Wala, wala.
May mga isnil. Naman. Makaon ra ba na ay di ay? Mada ka lang kan? Di man. Na, ya kakita ko yun. Another hinog. Ang dada sa bahay ni kay mahinog man eh. Ay, kay mangin. Nanay dali. Pangkanon na rin sa langgam. Kata na ta. Ta. Ito na, kabitbit na avocado. Tan, gihangat ko tan. Ikaw rin yung ganiwad anang ko no. Ano nga rin istorya? Oo, nanay na. Sisa kay nahadok man to. Hey guys, pagaw-pagaw pa. Padung namin manguli. Nakadaan namin ko avocado. Pagpandung. Ay pus lang ra ba ni? Yara miss ko. No. Talagang ipon na. Napikon ko na. Di man makuha na. Nga tayong ganahan. Mapudo kong bahay ba nga. Solo ra to ha. Nga tayong ganahan ba dyan. Ang silingan mga unggoy. Ay tayong silingan nga mga maritis. Nga to dyan o. Lagjus kabihas na na. Basta na. Oh my God. Gana ako magbayog. Kuan? Ay, okay. Silingan. Kaya huwag baka. Bita. Let's go. May silingan. Checkpoint sa kuan. Nga nilo. Sami. Hi! Sami. Checkpoint sa kuan. Si Atan may first time nga mo sila mo tilaw na hang kuan hang papaya salad. Ang gibuhat gahapon. Kay pinangga mo. Tiyo. Sarol. Alex, mo kang Alex. Lexi, di mo kaon. Di Makaon mo na. kaon. Di, lagi na, di. Di sa mga ano. Hindi ka mo kaon kasi. Kaon ang good, awa. Kada sa doma ka na Kaon ba't mo sa siya. ubay. Kaya today ko sa man. Ice cream papaya ni siya. Mo baka na siksi. Tapos yan. Huwag kutsara sa kutsara niyo. Yung nino. Tawin mo po. Palagi pala yung gusto niya na pag tagaan Ikaw. mo. Dali, dali. Pati lang Di, na di ice pwede. cream. Ano Ice mga cream, man. lagi mong ice cream? At ilawin. Ala, di na kami guhon. Hindi ka Di na lang. ano lagi. Tambot mo ka. Ipakita sa. Ay, Na, kami. tambot ka. Ha? Ganahan ka di. Huwag nining hago, pero Awa, ganahan si Lexi. Ali, dali. Huwag ka naman mukhaon. Dali. dali. Lawin raw, tilaw. Diyan mata, wa makamayilo diyan mata. Wak man, naluha na kayo. O, gamay raw, tilawin raw, tilaw. Namang gisuryahan. Ice cream ang good ni. Hindi pala may likse. Murag ice cream. Ano, mga ice cream. May taon nga, hindi naman nagatas.
Wala pa na sige. Sige. Sila lang. Yung ngit lang karon makaibaw kag sa lami adto sa te. Ngit na kay mura man nag-ice cream. Ate Claudia kag ice cream. Ako yan ah. Ano, yan ah. Yung ngit na di ka pasak din sa motor. Na, yung ngit lang yung ngit. Na, ngit. Ngit na ngit. Ice cream na. Kantong. Papaya ice cream na. Awa, di ba? Di ba lami? Lami ba? Ha? Wait, dami. Sige na. Gamay. Kaon na, di na makaon, makaon. Dami na. Nagutangin sa kutan. Ano, nalipay ah. Udo, ganda ko na mo na eh. Prituhan nila man na lumpia. Mga bata kay. Di kadus isda. Nabrilong ka. May lumpia na dapat ko nga haraman ng vlog. Nabrilong ka na hapon. Haraman ng vlog ang gibis ubiran. Oh. Ano ba hindi naman plihin? Puna.